is good, His mercy sure. The Lord is good, His love remains. Solemnidad nila San Pedro o San Pablo, mga apostoles. Ang atong tema sa atong parokyang fiesta mao ang The Hands of God, Full of Hope through the Intercession of the Blessed Virgin Mary. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Viva inahan sa kanunay panahon. Ang kapistahan sa atong inahan sa kanunay panabang usa ka mahimudanong selebrasyon sa Pilipinas diin ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria ubos ni ini nga titulo nakagamot na sa kultura. Ang atong parokya ulahan nga napandungan sa gugma ni Maria inahan sa kanunay panabang isip atong patrona dinhi sa parokya sa Bata. Ang atong tema sa kasaulugan, The Hands of God, Full of Hope through the Intercession of the Blessed Virgin Mary, nagpasabot na ang tanan may tungod sa pagsalig sa mapanaligdanon o may gugmaong gahom sa Dios, pagpabilin sa imong espiritu nga makanunayon o malaumon bisan unsa pa ang gubot sa kinabuhi nga moabot kana. Kini napintal sa usa ka hulagway sa mga kapot sa Dios ingong usa ka luwas nga dapit. Diin ang mga tao mobati nga luwas o masaligon sa mas hayag nga kaugmaon. Karon usab ang solemnidad nila San Pedro ug San Pablo, mga bantugan nga haligi sa Santa Iglesia isip mga apostoles. Sila gitawag ni Kristo sa pagpadayag sa maayong balita apan managlahit ilang misyon. Si San Pedro giisip nga leader sa mga napulog duha ka apostoles nga nagkaangkon kaniya sa titulo nga prinsipe sa mga apostoles. Iyang nadawat ikan kang Jesus ang mga yawi sa langit nga nagsimbolo sa iyang otoridad o responsibilidad sa simbahan. Si San Pablo ipadako ingong Pariseo. Sa dihang niadto siya sa Damascus aron pagluto sa mga Kristohanon, si Kristo nagpakita og siya nakabit. Nagsugod siya sa pagsangyaw sa Ebanghelyo nga nagpunting sa mga dili Hudiyo sa tibuok Asia Minor. Kini nakaangkon kaniya sa titulo nga apostol sa mga Hintil. Nagsulat siya sa mga Kristohanong komunidad nga iyang gitugot. Ang mangulo sa atong santos nga misa mao ang atong halangdong Bishop Emeritus ang labing kalahurong Antonio Ledesma S.J. uban sa Colombano Kaparian. Panindog kita o atong awiton ang pasiunama.
ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusan sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Yang kita para mangitsun sa pagsaulog sa atong fiesta, sa atong sinahan sa kanunay panabang. So, pinadinhi ang solemnidad sa fiesta ni San Pedro at San Pablo, ang duha kahaligi sa atong simbahan. Una sa tanan, maigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aramandang kita alas sa pagsaulog sa Santos Camisa. Nagakumpisa ako sa Diyos na magagawang sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nakalakas ako na buwiyan, sa unang-una sa bulong sa buhat, o sa walang magbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa, nakamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga akong Diyos. kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
sa kanamo ang kalipay sa pagsaulo nining solemning fiesta sa mga apostoles Pedro o Pablo. Pinagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugod sa tanan nga ilang gisugod. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ugari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Palihog ang lingkod alang sa liturhiya sa puso. Sama ni Kristo, ang mga apostoles nakasinati sa pagpanglutos. Apan ang Diyos nagbuwas kanila nga mahadlokon kanila. Ang unang pagbasa. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahon na si Hari Herodes misugod paglutos sa pitila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan o upat ka pundok sa mga gwardya nga taguat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inikaliwas sa pangilin. Busa, gipreso si Pedro dito sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan. Natulog si Pedro nga gitaliwat-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadina og labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa gangaan sa presuhan. Og sa kalit mitungha dito ang usa ka anghel sa Ginoo og may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyog sa anghel. Ipukaw siya o giingnan. Bangon dayon. O diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel ningon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro o ang anghel ningon, pagkupo o nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya paggula sa karsel. Apan wala siya masayod, kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niya nakakita siya pananawon. Niagi sila sa unang mga gwardya o unya sa ikaduha o nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naagli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayon ako nga tinuod ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel
ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang mga panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Mahimaya nga akong kalat diha sa Ginoo, ang mapausan makadungog ka na ako o malipay. Ibayang iroban ka na ako, pagkabahan kita aron pagbayaw sa iyang anak. Ipangita ko ang Ginoo, ikaw gitubag ako niya, o giluwas ako sa tanan ko, ikahadlukan. Musanan kamu sa kasadya, o ang inyong mga naong dili manglipangho sa kaulaw. Sa pagsampit sa nasakit na tao, mamati ang Ginoo. Iluwas siya sa tanan niya kagulanan. Sa Ginoo nagalibot kanila, nga madukot ka niya, o nakapalingkawas kanila, o dakang tama. Ang ginuhulan, ang tao nga nakadamo kaniya. Sa
Ang Dios nagluwas kanila nga iyang mga sulugoon o nagganti sa ilang mga kahag. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhian. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba. O natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayon nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako puso aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. O giluwas ako gikan sa bakba sa leon. O luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug daton ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog panindog alang sa Santos Evangelio. Makabuntog ni ini. Santos na Ebanghelyo sumalan sa Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miarto si Jesus sa yuta, doon sa Luzon sa Cesarea Filipo. Tudikta na butana siya sa iyang mga tinuma. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao, sila mitula. May nag-ingon nga siya mao si Juan, nga magubo niya ang ubang nag-ingon nga siya mao si Elias. Santang ang ubang nag-ingos nga siya mao si Jeremias o laing ng propeta. Si Jesus nagudana kanila, apang kamo kung sa may iyong ikasulti.
Kinsa man ako, ug mituba si Simon Pedro. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhay. Giingna siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, ula kang kagayo kay ini maong kamatuoran. Wala mo abong kanimo gikan sabihin sa kinsa tawo, kundi gihata kanimo sa ako makang nga agtuha sa usa sutihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ibabaw ni inyong ato. Tukulong ko ang akong simbahan. Ubinsagan ang kamatayon, dili kayo makabuntong ni. Ihata ko kanimo ang magayawon sa ihariyan sa langit. Ang imong idilibig sa yuta, idiliyo sa tikto sa langit. O ang imong itutbol sa yuta, ituko sa tikto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, magpabiling matindog. Palihog manglingkod. Mayong buntag o malipayong piyesta kaninyong tanan. Natunong gayon na kining Domingo may man piyesta ni Senyor San Pedro o San Pablo, ang duwa kahaligi sa atong simbahan. O diakman tapos na ang atong devosyon sa atong mahal na inahan sa kanunay panabang. Nasulod sa simbahan ang Diyos gayon ang nagatabang kanato sama sa naitabo man sa kinabuhi ni San Pedro o ni San Pablo. Ganit sa unang basahon na nadunggan nato ang pagpalayas kay San Pedro dito sa bilangguan ni Hari Herodes. Kung dito man ipakita ng gahong sa Diyos, dili masupak sa gahong sa mga hari-hari lamang dinhi sa kalibutan. O sa kinabuhi na sa San Pablo, ipakita sa nagitabang kayo si San Pablo sa iyang pagpadiyag sa maayong balita sa tibuok kalibutan sa katong panahon o ginaagi sa iyang pag-agi kayo sa daghan ng mga babag ang pagtabang sa Ginoo na naauban kami. Pusa, mapawalanduman nato ang misyon o ang kinabuhi sa kining duha kaaligi sa atong simbahan. Kay magkalain-lain man ang ilang mga persona. Pananglitan si Pedro usagan sa mangingigda sa pagsugod sa iyang misyon. Apan si Pablo naman sakop sa mga Pariseo, ka eskolar sa mga Pariseo. Maalamong si Pablo sa mga balaod sa mga Pariseo, sa balaod sa Diyos sa atong daang kasabutan. Apan kitawag si Jesus, si Pedro ni Jesus dito sa baybay, daplin sa dagat, kumante ang pangingisda. O sa kay Pedro naman, kay San Pablo naman, itawag ni Jesus siya samtang siya nagasakay sa kabayo padulong sa Damascus. Pusa, magkalain-lain na pagkikabos, apan itawag ni Hapon silang dumaan. Si Pablo naman, isa gilain ang ngalan niya gikan sa Saul padulong sa Paul, Pablo. O
O si Pedro naman, gilain ang iyang ngalang gikan kang Simon, padulong kang Cephas kang Pedro, nang buti pasabot ang bato. Ang bato nga nahimong pundasyon sa atong simbahan. Sa pagpadulong sa mga si Pedro man nahimo ang pinakaunang Santo Papa nato kay diha ang pundasyon sa bato sa atong simbahan. Nabilanggo sa si Pedro o si Pablo sa nabilanggo si sila ka Pedro. Apan siya nahimong pangpulo sa simbahan sa mga disipulo, sa mga unang disipulo, sa mga apostoles, o si Pablo nahimong pinakaunang misyonero na nag-adto sa lain-lain ng mga lungsod aron ipakailap kini ngayong balita bahin kang Jesus. Usa, ikaw ang pagtawag kang Pedro na saysay man sa atong ebanghelyo na nadunggan karon. Ang tubag ni Pedro, ikaw ang Mesiyas, anak sa Diyos. O si Pablo naman, ihatagan kaalaman bakit kung kinsa gayon si Jesus. Ang kakulangan ni Pedro, ipakita man sa atong balaang scriptura, siya ng budi man sa kayo, sa Ginoo sa panahon sa pasyon na sa Ginoo. O sama sa ang Pablo na sa pagsugod sa iyang misyon sa pagkapariseo, siya man ang naglusot sa mga unang Kristiyano. Kung sa mga itoon, pinagi sa kinabuhi sa kining duha ka persona, duha ka santos karon sa simbahan. Makita man nato, una sa tanan, ang pagtawag sa Diyos alang ka natin tanan. O ang iyang grasya, ang iyang presensya, bisan ang kalain-lain ang kahintang ni San Pedro o ni San Pablo. Ikaduha na pinagi sa kasakit, pinagi sa pagbabag sa mga misyon nila, sila nagtadakulay sa pagpadayo o na piling matinuruan sa misyon na gihatag nila. Gani, mausap niya ang ipadayal sa kanhing Santo Papa Francisco. Nakita tanan, tinatawag ng mga disipulo sama sa katumpunang mga apostoles na gipanguluhan ni San Pedro. Apan dili lang mga disipulo, kundi magsunod sa pita sa paniging na nagibili ni San Pablo sa pagpakailap sa misyon, sa pagpaambig sa atong pagtuo sa daghan-daghan mga katauhan na wala pa kalihog sa ngalan ni Jesus, wala pa kalihog sa maayong balita sa dakong bumba sa Ginoo alang sa natin kanan. Kung tinigduha ang pagkadisipulo, ang pagka-misyonero, dili unta nato ipagpaiwalay. Kung dili sama kang Papa Francisco, itatanan, ginatawag na may himong mga misyonerong disipulo. Nakita sa kabahin mga disipulo o sa ikaduhang bahin sa isa sa mga misyonero. Kaya kiniman ang tahas sa atong pagpapayla sa bagong evangelisasyon. Labi na sa pinituig sa jubileo sa paglao. Nakita tanan ang mga peregrino padulong sa paglaon, padulong sa pagpadalo sa misyon sa simbahan. Pusa may iksoon, inaututak na sumala sa panikingan, nagibili ni San Pedro ang bato na pundasyon sa atong simbahan. Isip mga disipulo na ito, o pinaagis sa panikingan nagibili ni San Pablo ang iyang pagpapayla sa misyon sa simbahan sa daghan ng mga lain-lain ng mga lungsod kita sa mahimong kayo mga misyonero disipulo ni
Kristo karon. Siya nawa. Matindog kita karon o ipahayag nato ang atong pagtuo sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Diyos na amahan, magagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Yesu Kristong iyang anak, kabugtong Ginoo nako. Nagipanapon sa lang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gidugo, may kunsad sa mga pinatay, sa katulog adlaw na banma. May saka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Diyos na mga magagagamang sa tanan. Gikan dito mabalik siya ang pagbubuo sa mga buhay o sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o pagtabipo kasi paman, sa panag-amin sa mga santos, sa pagpasayo sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita sa Diyos Amahan nga nagtukod sa iyang simbahan, ibabaw sa mga apostoles. Sa matang pangamuyo kita moingon, liguna ang imong simbahan, Ginoo. Liguna ang imong simbahan, Ginoo. Alang sa atong Santo Papa, nga ang sumusunod ni San Pedro o sa tanang mga obispo na sumusunod sa mga apostoles nga huptan o panalipdan unta nila ang pagtuo sa simbahan uban sa pagtahan sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna ang imong simbahan, Ginoo. Alang sa magtinod-anong pagdumala sa atong nasod, nga makapot na ang gipangandoy nga kalinaw, justisya o kaangayan alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna ang imong simbahan, Ginoo. Alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos, nga matuman na unta ang ipangandoy ni Kristo nga usa ka panon ubos sa usa ka mambanantay, mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna ang imong simbahan, Ginoo. Alang sa mga nangamatay diha sa pagtuo, nasugaton unta sila sa mga martir o mga santos dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Liguna ang imong simbahan, Ginoo. Diyos Amahan, gipili mo si San Pedro o San Pablo nga magsangyaw sa imong gingharian. Magmatinumanon unta kami sa ilang mga pagtulunan nga nadawan gikan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Padiyog manglingkod alang sa liturhiya sa Eucharist.
Mga igsoon, magampo ka mo, aron nga po inyong sakripisyo, dawaton ka sa Diyos na Amahan, makagagahong sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaay o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslangan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pag-ampo sa imong mga apostoles, kiningga sa maamong ihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan. O magtahang kanamo pagsaulog ni ining sakripisyo diha sa gugma o kahiusa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahong sa tanan, angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami diining among pagpasidungog sa imong kahalandon nga mga apostol. Kang San Pedro, among pangulo sa pagtuo, o kang San Pablo, ang tanang ang maiso nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtibong sa imong simbahan gikan sa nang gihibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag-usapan nila nagtibong sa iyang kaugalingong pangi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambik sa kamatayon sa pagkamartir o gidayeg sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles o sa tanang mga anghel o mga santos, nagadayeg kami kanimo sa walay hunong sa pag-ingon. Santos, gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw o mga tao ining alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putling agasa ikahalad alang sa pinahiya sa imong ngalan. Busa Amahan, ani ang kini mga agasa, imo kining balaan pinahi sa gahom sa imong espiritu, aron na imong lawas ug dugo
sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga among gisugo pagsaulog niining misteryo. Niya ang gabi nga siya gibudian, nikuha siya og pan, nipasalamat kanimo o bidayet, nipikas o nihatag niini ngadto siya mga pinunan o niingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama paagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usap, nihatag niini ngadto siya mga tinunan o miingon. Dawatag kini o Panginoon ka mga tanan di ka niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandong kanato. Kini ang misteryo sa pagturo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giangtos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong mapagkabanhaw o sa iyang pagpayag nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod na pag-anhi, nagahalat kanimo nining santos o buhi na sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima, kansang kamatayon, nakapahiuli ka na mong nganha kanimo. Itugod nga kami, nga gialimahan sa iyang lawas o dugo, mapuno sa Espiritu Santo, o mahimong usa ka lawas sa usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuha kami, akala na tungkay alang kanilo. Aro makaambi kami sa kabiling ubang sa imong magapinili o sa tanan, ubang ni Maria, ni nakangawlay sa Diyos, ubang ni San Jose, siyang bana, ubang sa mga apostoles, o sa mga Roma, ubang ni San Pedro, o San Pablo, o sa tanan ng mga santos, nga among isaligang nga utawag ka na mo pinangi sa ilang makanunayo at Maria nga kakanino. Ituro mahal nga kini among sakripisyo nga makapakiuli kanino namo nga sa atong kanaki galay makapaganga sa kalinaw sa ukalwasan sa tiwo kaliwa. Ikaw nalikha sa pagtungo pakihulma mong bakang nga nakapagnaw dito sa yuta ang imong sulgo ni Leo, ang Papa, ni Jose, ang Obispo, Bisyo, ang Bisyo Tony, Meritus, ang tanang ng mga Obispo bang sa tanang ng mga pari o sa tiwo mo katauhan ng imong dituos. Kang talihubi amakan ang mga pakampo ni mong katauhan nga anya karon sa imong katubangan tunga di ka sa kadahi ang tanang mong mga anak na walang
manakiusa digdi sa tibuok kalibutan. Huwag muro patayong likha sa imong likhariya, imong mga igsuo, nga nagamatay ang tanang ngayong mga likhala nga biya na kalibutan. Nagalaong kami nga likha, makatangat tang kami kanuna sa mong kimaya, na walay na ikatapusan ikaw nga napakata kanamo sa tanabutan pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya, gihatangan ha kanimo, makagagaw nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Paliyong manindo. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulo magitulo kanato sa atong manunubos. Kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. At hali kami sa kalinaw niining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasam. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ipakita tang pag-inig sa unay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay nga kalawat kanimo, apan ipamulong mo lang umamayo ako. Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga mabusog ni ining sakramento ang pagpuyo sa kinabuhi diha sa simbahan. Sa ingon nga samtang makanunayon kami diha sa pagpikas sa pan o diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing ug kalang. Linikon sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaniyong manglingkod alang sa mga pasalamat o pahigas. Maayong buntag pag-usap ka natong tanan. Viva! Inahan sa kanunay panahon. Viva! Atong pasalamat sa labaw makagagaong sa grasya mayang gihatag ka nato nga nakatampong kita nining Santos nga misa sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga patron inahan sa kanunay panabang atong tagaan sa masipagong palang. Pasalamat usab sa atong mga lectors, lay ministers, acolytes,
sa atong choir, na mo ang children's choir, ang ato ang interpreter sa ato ang deaf ministry, si Pao, o kanatong tanan nga mihatag sa ilang panahon sa pagsimba, daghang kayong salamat. Salamat usab sa ato ang nagsaulog sa atong Santos Kalisa karon, ang atong talahurong Obispo Antonio Ledesma, Bishop Emeritus sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Salamat Bishop sa inspirasyon o sa pagtabang kanamo kamay o kaming usa ka higpit nga parokya. Among makanunayong pag-ampo alang sa imong maayong mga. Ang atong kura paroko, Father Enrique Escobar, uban sa tulo ka konseho sa atong parokya, nga mao ang Parish Pastoral Council, Parish Coordinating Council, o Parish Finance Council, nagpadayag sa labong pasalamat sa tanang katawhan nga miabot og mitabang aron mahimong magmalampuson ang mga kaliyukan sa atong simbahan gikan sa pagsaulog sa ika-10 ka tuig nga anibersaryo sa pagtukod sa Our Mother of Perpetual Help Parish nga usa ka higpit nga parokya o full-fledged parish ni atong June 25 o renewal of marriage vows sa mga laybong lumilihok sa simbahan sa June 27 usab nga mao ang feast day sa OMPH ug ang kasaulugan sa atong parochial fiesta karong adlaw. Salamat usab sa mga sponsors sa mga misa nobinaryo gikan sa unang adlaw sa nobena hangtod sa misa kung selebrada karon. Daghan kaayong salamat sa mga kaparian nga nagdumala sa Santos nga misa nga gikan sa Bikariya sa Divine Mercy nga mao sila si Father Julito Kabaktulan, Father Marlon Hardin o Father Fermin Tan SSGP. Salamat usab sa atong mga kapariang miyembro sa Society of St. Columban nga sila si Father Leo Distor, ang Regional Director sa Visionary Society of St. Columban dinhi sa Pilipinas, kang Father Romito Dales ug uban pang mga Columban priests. Salamat usab sa atong mga chapel and community leaders sa Zone 1, Zone 5, Landless, Antipolo, Vamenta ug tanang mga zona sa Bara, Fatima, San Juan, Igpit, Puntacon, Yangsville ug Narolang alang sa inyong food contributions alang sa atong mga bisita. Sa mga coordinators sa nagkadiyang ministries, apostolates, organizations, devotions, and movements alang sa inyong food packs ug sa sponsorship sa misa. Sa mga transport and business sector o manghihatagong ng mga establishmento sa Barangay Bara, salamat sa inyong kakugi sa pagtabang o sa inyong generosity. Salamat usab sa atong talahurong Obispo Archbishop Jose Cabantan sa pagsaulog sa Santos nga misa ni atong June 25 o mihatag og panalangin sa mga magtiayong mibag-o sa ilang panangat sa kanilang. Salamat usab sa tibuok konseho sa Barangay Bara sa pagpanguna ni Barangay Captain Clementino June Utakan sa paghatag og schedule sa parish night nga gidumala sa parish youth nga naglakip sa mga nakalakip sa kaliyukan sa piyesta sa barangay level. Ingon man sa pag-abak sa kahapsay o kalinaw sa panahon nga gipagahimuon ang misa sa gabi ug hangtod karon pinaagi sa atong mga pulis o barangay tanod. Daghang usab salamat sa mga banner sponsors ng mga kining mosunod. Fama Store, Mr. and Mrs. Benitez Durumunan, Engineer Virgin Ivy, Mayor Dennis Rowan family, Mr. and Mrs. Rogelio Claudio Tijada, Mr. and Mrs. Ray Peter Hildy, Mr. and Mrs. Raul Panga, Engineer and Mrs. Panfilo Puborol, Ricky and Gilbert Paganpatan, Mrs. Marilu Tumampos and family, Pinky Joy Inocencio Rojas and family, Mrs. Manolita Ambroy and family, Mr. and Mrs. Elizer Maandi, Engineer Maribel Montesa, Engineer Sammy Abad, Engineers June and Evelyn Pinesa, Engineers Enrique and Marlena Taganang, Engineer Luke Hebron, Engineer Chris Vincent Corbita, Engineer and Mrs. Florante Hepos,
Dr. Daisy Gawitan, Engineer Liwa Picori, Engineer and Mrs. Ruben Mirotos, Demnar Hardware, Assistant Regional Director sa Binyano Calyao, Engineer Gabriel Ginitara, Miss Emma Eduardo, SS Construction care of Engineer Steve Finisa, Engineer Larry Balvin of Sagatec, Mrs. Cindy Abillanosa and family, Ogdi, Bienvenido Española, Ohas family, Engineer and Mrs. Darrell Gawitan and family, o Mr. and Mrs. Raul Ingwina. Sa mga maghatag o cash donations of any amount, sa snack sa mga nagtrabaho sa mga kaliukan sa simbahan, mga bulak, pintal, pagkaon o manpower alang sa kalampusan sa atong kapistahan. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Ang Ginoo malipayon sa mga mangyatago ninyong kasing-kasing. To God be all the glory. Daghan salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kaninyo. idugong inyong ulo, mga ipitan sa panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo nagbutang kaninyo na maligong sulod sa iyang simbahan, ug iyang gitukod ibabaw sa bato sa pagtuo ni Pedro. Panalanginan unta kamo niya ug usab sa pagtuo nga dili gayud moluban. Amen. Ang Ginoo naghatag kaninyo kahibalo sa pagtuo pinagi sa mga kabudlay ug wali ni San Pablo. Ang iyang panig-ingan maglandag unta kanunay ug magdala sa uban ngadto kang Kristo pinagi sa iyang kinabuhi. Amen. Ang mga yawit ni Pedro ug ang mga pulong ni Pablo, ang ilang walay kamatayon nga pagsaksi ug ang ilang mga pagampo magdala unta kaninyo ngadto sa mga kalipay ni atong tunhay puloy-anan nga nakapot ni Pedro pinagi sa iyang krus ug ni Pablo pinagi sa espada. Amen. Uguban kang Padre Subal, mahatag kami sa katapusang panalangin. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahon sa tanan, ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Eucharistia, maglakaw kita sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.